Yo! What's up mga sir? Karon kuyugi ko ninyo kay naa na pudtay adtuan na pagkaunan dinhi sa Iligan. Nasigurado ko na malamian jud mo o ganahan mo balik-balik og kaon. Ang pagkaunan na atong adtuan ay ang Repo. Located ni siya diri sa Palao 542 Dunya Juan Road, MEF Building, Iligan City. So kung wala mo katultol kung asa ni, sakay lang mo jeepney na Palao line gikan sa syudad sa Iligan, dayon naog mo diani sa cruising before sa City Hospital. Makita ninyo napoy mga sikad diri nga nag-ali. Pwede mo mosakay kung kapuyan mo baklay. Apan duol ra jud kayo siya. Kay gikan diri makita nato ang MEF building kung asa nakaplastar ang Repo. So mao ni ang atong MEF building. Dayon sa pinakalas na shop, mauna na ang Repo. Karon mosulod na ta sa ilang pagkaunan para makita ninyo kung unsa ka unique o kagwapo ang ilang design. You wanted to be held down. Now you're the one who's holding me back. I wonder if you notice. Baby, we've gone a little off track. Going up and then down again. Mauni ilang mga menu ug naapod sila budget-friendly meal para sa atong mga estudyante. But for now, atong sulayan ang ilang bag-o na i-add sa ilang menu, which is ang chicken and mushrooms ug ang ilang fiesta tray nga naay duha ka dagko nga fried chicken na grabe ka crispy, beef ribs, coleslaw, shrimp, beef consomme, beef macaroni, crab roll, cheese bars with honey cream, chili sauce, ranch sauce, and cheese sauce. Grabe, sa pagtanaw pa lang, gigutom na yun ko ba? Anyway, kuyog day nato ang akong co-influencer sa Iligan Connect na si Elcham Campus Iligan, Lorena Katipay Aguilar, Abby Gonzales, o si Good Day Amigas na si Ma'am Applebee Vlogs. Karon, amo na ning tistingan, amo na ning mukbangon ang ilang mga pagkaon. Una natong tilawan ang ilang chicken and mushroom. Yummy yun siya. Sakto kay sa timpla. Dayon kaning shrimp, beef ribs, dayon kanilang crab roll. So ido-do nato ni silang cheese sauce no para lami yung kaya ni siya. Goods na goods. Dayon kanilang crispy fried chicken. Atong tilawan bi kung unsa kalami. Ato nang ido-do sa ilang chili sauce para samot kalami ang atong fried chicken. Sige mga sir amo sa ni enjoy ang among pagkaon diani. Hope na gutomon pud mo tinan-aw diani sa ako ang pagkaon. নানান আর নয় লাগে যে ভয় যাচ্ছি ভেসে প্রেমের দেশে হাতে রাখো হাত কাছে নাও টেনে আমি না বলবো না সাথে যাব চলে তুমি ছাড়া অসহায় আছে কি বড় উপায় আমি যে তোমায় স্বপ্নে দেখি নেই আমার অবকাশ কাটে দিন না সেরা Human na kaon silang malamian ng mga pagkaon, ako din gitilawan ng ilang beef macaroni, ilang coleslaw, cheese bars with honey cream. Yo, what's up mga sir? Karon wala may kaon, may mukbang silang food. Interview na to atong mga co-vloggers. Now na to si Ma'am Lorena Katipay. Ma'am, sa'yo masultis ng food. Grabe kalami! As in, guys, grabe kalami guys, 100%. Ilahang kuan, ilahang sa siya, beef, honey glaze, no? Beef honey glaze. Grabe ka, worth it kayo ang ilahang 699 na, saan siya? Fiesta tray. Good for 5 to 6. So, wala pa kayo na mo nahurot guys, kay grabe ka. Naghantis na ng ilahang kuan, ilahang dako ilahang serve sa manok, sa chicken, sa basta daghan pa kayo na ang nabiling. Grabe ka good 100%. Hey, tayo Balik ka na na. ulit. Mama Mabi, sa'yo masultis mo. Sulit na sulit guys, tigil ka magmahay sa inyong 699, mabusog pa ka, napay sobra. So alin na mo, katilawi ang malamian na ang sulit na pagkaon. Repo. Yes, Mama Mabi. Katubig ang mga suki sa repo nga ang noon magyud nila samba kani bago na yung sa ilang menu chicken mushroom right dayon na sila yung fiesta plate
good for pambarkada. Pwede 5 to 6 ka tao. Lami kayo ang beef o fried chicken, guys. So, try na. Sir Elchan. Guys, so visit na mo din diri sa Riposo. Sulit kayo lang Fiesta 3. So Fiesta gyud ang foods no, daghan na kompleto na naanay dessert, naanay pasta, and then also try na ninyo lang new menu na Fiesta 3 and then mushroom chicken mushroom food guys. So, unsa pa yung gihulat mga sir, mga liganong nato, no? So, wala kabalo sa ilang bagong location. Tanaw na itong vlog, makabalo mo, sa ilang location na bago. And super sulit kayo dyan ang ilang mga food. Deserve kayo na inyong nabisitahan ng bagong location o mag-dine in sila. And kita-kits ko sa aking next vlog. Bye, see ya.